kini ang hinungdan sa among paghigugma ay nilaron ug an sa Central Mindanao University nagsugod ang tanan, nagtagpo ang landas na walay kahibalo. Schoolmates lang ta, pero ang gugma naghulat ra di ay sa hustong oras, sa hustong higayon. Sa 7-Eleven ta nag-ila-ila tungod sa ice cream ug sa amigo. Dito nagsugod ang kalipay nga walay supot. Sa San Agustin nga simbahan ipangutana ang kasing-kasing. Ug dito nga ikaw ug ako opisyal nga gugmagi panalanginan karon sa ika-sistika bulan sa gugma. Manumpa na ta sa atubangan sa Ginoo. Dili na lang uya, dili na lang pangandoy, kundi libana ug asawa sa tanang panahon. Ron ug an, ikaw ug ako, gikan sa sugod hangtod sa walay katapusan. Gugma nga nagiusa sa duha ka kasing-kasing sa panalangin sa Ginoo.